Aniya ang manumanong proseso sa pagbuhat sa wine glasses sa dili balabuong pabrika din ang kasagarang trabaho gamit ang mga kamot. Ang recycled nga mga bildo nga gidugmok og pagkahuman gilunod sa conveyor asa malain ang pino ug dagkong buak sa bildo. Didto moagi sa paghugas sunod ang mga tipak nga bildo gisagulan sa materyales aron dali matunaw sama sa quartz ug soda direkta sa mainit nga pugon. Gikan didto gikuha sa mga trabahador ang mga nagbaga nga bildo ipilit sa mga metal rod ug ibutang sa hulmahan. Ang sunod mao ang pagkuha sa tumoy sa nahulmang bildo para sa katapusang paghulma ug putlon ang baba nini nga gipasinaw ning makina ug mao'y katapusang lakang alang sa porma ug human gibutang sa karton ready para sa merkado.